page. And also, don't forget to subscribe our YouTube channel. Please stand by for another content for Cebu updates. Please follow, like, and share to our Facebook page. And also, don't forget Ani ana ang programa nga mangita o paagi nga mugaan ang imong mga problema. Maningkamot nga makatabang sa ginagmay natong paagi. Mga kasagmuyo, mga kalanganan sa proseso o uban pa. Ipanalda na! Hello mga ka-updates, mayong hapon kaninyong tanan. Another day na sad, ikaupat na nato nga adlaw karon diri sa Cebu Updates. Unya, salamat kayo for tuning in dayon ninyo mga ka-updates. Again, please, una natong buhaton, like and share dayon sa atong Facebook page. Mo siya Cebu Updates. Unya, nasa siya subscribe ya. If you wish, subscribe na yun, mas maayo. And then, dili sa, kay mag-una-una mo na i-like button diha. Click. Okay? Unya sa atong YouTube, www.youtube.com/@Cebu Updates. Okay? Unya mga ka-updates, naana dayon tayo mga tubag. Unya mga ka-updates, naana dayon tayo tubag sa atong mga gahapon nga mga queries ninyo. Unya akong ipaning kamutan gyud nga bisag off the air na ta og up until gabi o ganinang buntag akong gi-follow up. That's actually we need to be able to go out of our way para ato nang ma-assist mo ng mga bahina. Unya bisan pa kay ato nang responsibilidad ang atong pag-host dili lang kay ngarira kutob. Okay? Kung dili atong i-follow up, say for example, mabtatag oras para gahapon, ato gini siyang timanon ang inyong mga queries. Wa na ikaso na to. Okay? Okay, kumusta ang inyong kahapon noon mga ka-updates? Sinawat unta nga bisag ganinang buntag, uwan makayo, pero may na lang, kay nito ang tuwang. Ako na ganina, worried na ako kay ano. Tapos hassle kayo. Unya, mag-commute rabi ako kay si Indaynalda Herbo from... But then again, may gani, kay nito ang tuwang, og niya, kani, may nang panahon karon mahinaot unta nga magpadayon ni. Ambot lang ka og hangtod sa sinulog baka ni, hinaot unta. Kaya ang uban ra bang mga municipalities sa labi na sa southern part sa Cebu, I think gisuspend lang mga classes dito. Okay, well anyways, una, di ta maglangan mga kahem. Ang kabahin sa atong mapangutanan ni Mayor Mike Rama katong gi-text gahapon niya kagabi unya giingon na to nga kanang ang reply ni Mayor Mike Rama kabahin sa tong 1,500 nga gipangayo sa bitong mga tenants nga tong mga vendors sa SRP para sa sinulog. Ang reply ni Mayor Mike Rama nako mga ka-updates kinsay ga charge ana siya. Okay, so akong giinan unverified na nalang ko'y color sa akong program, Mayor. Unverified if it's true, that's why I'm asking. So, wala ko na dungog. Wala siya sa reply. So, mo siya, first yun niyang reply na ko siya, na busy kayo, palihog, text silang ko. Okay? Anyways, naasad tay, katwang ana. Okay, so, paghuman ako ni Mayor Mike Rama, unya, kay bawang ko nga ka na namay ni Cebu gabi so, di na umatungwa tinga siya ka-reply. Okay, mao na busy tingali. So si Philip Zafra atong gipangutan na dayon sa ana. Okay, so mao sa ni mga ka-updates ang tubag ni Cons Philip Zafra. Aminaw mo, ipa-check sa niya ni Cons Philip Zafra kung pwede pa ba ang kabahin sa 1,500 nga minusan. Again, ipa-check pa niya. Kung napa kuno siya mahimo. But then again, pero mauna naman yung kuno na. Siya mauna naman yung ang rate since 10 or 15 years ago. Wako kay ba kung usapay ako lain mo kabalaka kaya ako rin siyang i-follow up with regard ani concern of nasige na iyabang na nakahimo pa siya nga mamis-minusan og iyabang napacheck. Okay? Ato lang nang bahibawon ugma kaya ako rin siyang kuliton maingon ta mayong saning tao si Mayor si Cons Philip Zafra, huwag tayo problema na kaloy sa Ginoo mo reply mo sa Ginoo siya una og tugutan lang sa iyang panahon. Okay, again sa taniri sa katong nay problema sa katong usa ka stepdaughter ang iyang stepfather kapuyo sa inahan na grade unya nadakpan shabu. So karon atong ang gusto niya ang ila ko ng lawyer ni advice nga ang kunan lang na
Ang kuna na mo sa laod wanto maubos-ubos ang imong sentensya. Bungot sa ito eh! So unsa man ka ang maayo ani? Ningon siya, unsa man ka ang maayo ani? Kanang among tumano ng among kuan, ang among abogado o unsa man kay inyong ikasugyot. Sa ato pa basig na murag na element nga kuan basig basig inosente. Wa ko kibaw kung sa gyud exactly. Wa mo ko kibaw sa details Inday o si kinsa ka man. I hope pwede ka makatawag na to dito sa atong hotline. That's 0967926414. In the meantime, ang magay ko sa saktong detalye, but in the meantime, natay gamay nga mga idea nga basin lang ug nihaom ba ni o naigo ba nato ang imong punto. Okay? So matud pa kung dili gyud siya guilty, based on the common opinions nga akong nagather sa atong mga kailang mga abogado, so para nila og dili lang gyud kuno tinuod nga guilty, i-fight, okay? But say for example mga og section 11 lang mo na siya gitawag og possession of drugs. So pwede na tingali kuno naara nimo ang decision. But then again, kung labi nagdili ka guilty unya section 5 ang napasaka nga kaso sa ato pa na maligya, that's another story, mas bugat ra ba na. Okay? So maingon ta, ang bottom line ani, naara na ninyo ang tanan. But I suppose na ay element nga nagsulti niya kas tinuod kay considering nga nam kay gi-utter nga word nga fight. Okay? So hinawat unta nga pwede ko nimo matagaan sa exact details kay man ang tanang mga abogadong mga kaila kabahay niini. Hinawat unta nga imutang tagaan og gamay nga para ma-clear ba? Clear gyud nga concise, factual ta kay mga abogado ra ba na. May ana man na siya ang style sa mga abogado. All right. Okay, unya sab sa concern sa usa taga Poblacion Pardo ni Mary Faith Bailosis. Okay. Onya kanang akong kung pwede ka makatawag dili namo sa atong hotline 09679264214 para imutang matagas detalye exactly unsa imong nahitabo diha o wabay unsa man bubot ba or ana mo kung kibaw exactly. But then again, akong gitawagan si Cap Archie araw-araw, who's a very good friend of niya kanang mayom sa kaning accommodating makayo ni reply dayon si Cap Archie. I mean i-text de ko unya kanang matud pa ni Cap Archie kay ang imo ring buhaton mao ni laktod ba ko ang imong buhaton di ay katong imong giingon nga ang akong bana nagbuwag na mi sa akong bana dugay na nga panahon unya kasiya sa iyang sa lain niya nga puyo dagan sila anak. Now karon ang bana aning Mary Faith Bailosis siguro nagbuwag na siya itong yung second partner ni balik sa ila. Now karon siguro against sa will ni aning Mary Faith Bailosis nga kuan kontra siyang buot nga nibalik yang bana. So ang iyang gusto naaba kuno siya ang iyang pangutana mo ni naaba kuno siya pwede nga mahimong kuan ikapasaka nga sumbong batok sa iyang bana. Okay? Ang tubag mao ni gikan sa sumala sa atong mga abogado nga atong hinabi ato ning gi-raise ang imong concern Mary Faith Bailosis. Ang tubag mao ni mangayo ka og protection order. Okay? Take note. Protection order gikan sa imong barangay. But take note nga ang protection order gikan sa barangay 15 days na 15 days siya. That's actually temporary protection order. Eventually pwede ka na mo-file sa court. Ang mas bugat nga court kay murag pwede ito siya eventually ang sa korte mahimo na nga permanente. Alright, clap. O niya, kalisad. Bungot sa ito eh! Dapat. Kalisad. Butang eh! Okay. O niya, nasa ni Sugbo Chismoso. Nagpasalamat man siya gahapon nga atong na-raise ang atong concern kabahay na ng ngano kuno ang private property diha sa SRP nga diin gibutang ang grandstand adto pagabuhaton ang kuan ang kanang ritual dance competition ngano man kuno nga private property man ngano magigastuan man using the public funds sa gobyerno para pag-develop particularly ani nga event, temporary or not. Okay? So unya karon kinatubag man
ana maya so kuan pa kuno sayop ba kuno ni against the law ba niya to ba is against the law unya iya man gisupayan na siya follow up question follow up issue nga gusto niya i-raise mo ni ug iyang gigastuan ngano man kuno ang gigastuan ngano man kuno nga against the law man unsay ngano man nga di ba kuno aware ang Cebu City government nga this is against the law. Alright? So ako gyudayon sad gihisgutan si Mayor Mike na at the same time ako sa nag-send ni Ma'am Raquel Arce. But then again, Sin ni Ma'am Raquel Arce wa ko kay baw basig busy lang sa nang tao. Di na sa kumanghusga basin sa later. Wa na siya buhaton basta sina niya. So meaning to say nabasa niya. Wa pa ko kay baw sa iyang tubag. But then again, ato lang paminahon ha, di na kita magdali, relax, let's not be too eager to get answers to our questions ani. Okay, again mga ka-updates, like and share sa atong FB page, that's Cebu Updates. Unya pwede na kayo subscribe as well, that's monthly. There's actually a monthly subscription with regard to that one. Unya if you need to think about it, pwede na gid mo click sa like. Okay? Uya palihog ko mga ka-updates, ingna ang inyong mga kasilinganan, kaparintihan, agaw, uyab, kabit, lolo, lola, nga please like sa Cebu Updates. Kaya we are actually building a community here. Okay? Mas nindot man, nadaghantang mananaway sa maurag ginapabor nga ato pangayoon ninyo. Okay? Anyway, sa YouTube na to channel, that's www.youtube.com/@Cebu Updates. Alright? Okay, clap sa bayot. Okay. Ito no. Actually, watak, oy. Okay, again, mga ka-updates. Ang takna. It's 3:15 sa hapon. Okay? Time sa amo, shoutouts there, sir. Kadit lang ha. Time sa ha. Og kadihang ang akong cellphone magsige na og kahang. Airbop. O niya, time sa. Where's it? Alright. Ang ato, time sa ha, mga ka-updates. Walagang live, sir. Sa palihog ko, sir. Hindi ko kakuha sa mga. Thank you so much. Okay, again mga ka-updates, sa ilang bulaka. Hang on. Kaya ito, para sa itong mga onya, sa una mo yung mga concerns, tawag na yun, dito maglangan, 09679-264-214. Okay, salamat sir. Okay, salamat sa pagtanaw sa atong live. Attorney Crizel Hadulco, Attorney Crizel Hadulco, thank you so much for watching. Salamat kayo. Single Urbanis ato. Guwapa man din si dili why dao attorney nindutan nino abogado single pa ba no successful na no. So anyways, thank you so much Attorney Crizel Adolco. Amping kanunay, take care all the time. All right? Okay, thank you so much. Again, di ay mga ka-updates, I would like to say mo shout out ko diya sa Vice Mayor's office, sa tanang staff, tibuok staff ni Vice Mayor Raymond Alvin Garcia nga ko gahapon kay nata ko ituyo sa iyang wife kay nakoy kuwaon. Unya matud to nagaposing-posing kami si hi there ni sa Cap Ramil Ayuman ni Doc Jeff Ibones og ang uban pa ako makauban dito sa selfie gahapon. Thank you so much. Alright, thank you so much sir. Okay, unya Cebu Updates, tawag na sa atong hotline 09679264214 or comment lang sa atong live ug dili mo ganahan ang tawag-tawag ug di mo kasud. Alright? Evelyn Murillo, maayong hapon sir, maayong hapon nimo diha. Rosemary Brigoli Kilaton is watching with you. Salamat kayo diha. Barangay Kalunasan. Grabe gyud kayo ni natong follower Rosemary Brigoli Kilaton. Ka-update, salamat kayo for tuning in always and for grabe ka sa atong kausa diri sa atong sa Cebu Updates. Keep it that way. Salamat gyud kayo. Bubungar ang tanan, alright? Ubanta sa kausaban. Maayong hapon sir. Ubanta sa kausaban. Og nya ni Sir Patrick Panggaral. Traffic kaayo sa IT Park karon. Ano sa kanino? Ang si Ma'am Raquel Arce nga hait ba kay ni? Ay lang ni problema. Okay, sige sir. Pero kita mapiktahan sir. Okay. Well anyways, okay ni Kuan kinsa pa ni? Ni Axel. Oy sir, Axel Daqua, Sir Alex Daqua. Salamat kayo for tuning in sir. Ako la idol kay na nako.
Sir. O niya, sa akong idol sa kayo, Thanos Abtig Pakilat. Ayaw yung kalimti ang iyang programa karong alas 5 ha. Karong alas 5 sa hapon para sa Thanos Abtig Pakilat. Good vibes! O niya, nasa si Inday Diyos ha, sa alas 7. O niya, ganinang alauna, lunchtime, kang station manager to Jundil Buntuyan. O niya, di kagabi na sa late night, ang sa atong pinalangga kayo nga si Sir Junel, matugin na sa iyang mga tinagsip nga balita. Okay, again mga engage na mo mga ka-update sa kanang si tawag ani comment again sa inyong mga concerns diha ipanalda na na 0967926414. Okay, in the meantime sige aron na maligri mangutana sa atong gusto ipangutana nila sir. Okay ra ba ninyo nga lapok ang sinulog? Okay? Muadto ba mo bahalag lapok ang sinulog o di? Ngano man. Okay. Muadto ba mo sa sinulog bisag lapok? Unya butangi rason. Unya og dili sa kay mo, butangi rason nganong dili. Nganong dili mo kay tungod sa lapok ug ngano. Okay? Sige, engage ta mga ka-updates. Please, again, Patrick Panggaral, sir, salamat kayo sa imong traffic advisory. Traffic kayo kuno diha sa may IT Park karon. Alright. O niya, sad ni Ubanta sa kausaban, maayong hapon Nalda, maayong hapon sir. O ni Rosemary Brigoli Kilaton, salamat kayo. Basak Pardo, basak poblasyon pa. Bulacau Pardo, poblasyon Pardo, Mabolo, tanan, Kalunasan, tibuok syudad sa Sugbo, within the city, south ug north, maayong hapon kaniyong tanan, maayong hapon mag-ubanta o niya ang kini basically for the benefit of those who just tuned in ang kuan ang kaning atong programa para ni more on focus lang ta nampo yung mga kauban sa nga different man sa ang ilang perspective sa ilang show unya ato ang kanamayan ana ato sa nila. Okay, nya kani ako focus lang sa gyud ko nga maka-assista sa inyong mga issues and concerns. Okay, para natay kuan na kaming kada usa namo nami kuan ba nami amo-amo ana. So para mabalanse ni atong programming diri sa Cebu Updates. Okay, again, salamat sa pagtanaw, Attorney Crisel Hadulco. Salamat kayo. Unya, kinsa pa ni? Again, Merfect Velocis, o pa may nanawag? Ko pa nanawag, sir? Wala pa. Okay. Uy, kalindo ta sa akong 13 million akong viewers. Like and share mga ka-updates sa itong live streaming karon o sa tanang programa nato. Importante yung kayo na ang atong like and share niya, comment kaya mo para mo tuwatas untap sa algorithm sa Facebook tuwatas pinaka-top. Okay? So, magka-cause of traffic niya, ang engagement na to is grabe. The more we engage, the more nga mas ma-wider ang scope nga itong makuha sa newsfeed sa Facebook. Okay, salamat kayo. Again, like and share sa FB page sa Cebu Updates o subscribe sa www.youtube.com/@Cebu Updates. Okay, again mga kahem, wala pa may nanawag. Wala pa. Okay, again, comment ta. Okay ba mo nga lapok kayo sa SRP? Buat to ba bagyapon mo para mo attend sa sinulog? O ngano man? Og dili man gani. Ngano man sad? Ngano? Oh, thank you so much. Thank you so... Ala, naifa. Uy, salamat sa napada. Salamat kayo, fans club. Salamat kayo, whoever you are. Salamat kayo, salamat sa Starbucks. Okay? Unya, laisyo, marami ko na-plate ka uli, no, char, out ba? Ano, salamat. God bless you, nahatagan niyo sa Starbucks, salamat kayo, salamat. Unya, again, mo na siya. Okay. Okay. Oh my God! Thank you so much, Attorney Crisel Hadulco, for this. Salamat kayo. I'm so blessed. I'm grateful. God bless you. Ang ginunay may baw. Salamat kayo. I'm so surprised. Thank you so much, Attorney Crisel Hadulco. Bupahunday ko. Thank you so much again, Attorney Crisel. I'm so grateful. I'm blessed. Salamat kayo. Salamat kayo guys tanan. Again, mga ka-updates, please. Dayon, palihog ko, mag-engage ta. Ligrita dream in the meantime, nga wala pa nanawag sila mga concerns. Again, muadto ba ka sa sinulog, bahalag lapok? Why? Dili ka mo ato kung tungod kay lapok? Why? Ana? Okay.
engage ta. Unsa man gid tabla if agree ba ka or dili nga lapok dito ipahigayon ang sinulog sa SRP. Kaya nga naman, the city government says go on ta as scheduled. SRP ang sinulog. Alright? So there's nothing we can do about rain or shine. Tuata dito lapok man o di, matagatuhod man or kitingra ang sinulog na may tabo sa SRP. Inikasayaw na ila imbis magdungan ug malubong ang sinilas. I hope not. Okay? So let's just hope for the best, I suppose. Tingali sad kay basin sa taga nang nag-authorize sa gi-preempt sa natong maayo no ang situation, but then again God forbids dili sa may tabo ana all for the best anyway kay para man sa atong celebration. Nganong di man kamo adto kay lapok? Abi kay lapok man nganong di man kamo adto? Ug mato sa ngano man. Okay? Darasad. Inday sa ninyo po. Ni maganda at gwapa, Inday, kumusta na? Unsay among buhaton kabayan sa akong ama-ama nga napriso tungod sa drugas. Oh, mo pare pagtunin nimo. Anyways, mo ni siya day. Ako na hinabi na ako mga abogado diri nga kaila, akong gisang gipangutana bahin sa kaso sa imong giingon nato gahapon nga kanang Inday maganda at gwapa. Ako na mention ni kanina. Siguro late lang ka, but then that's okay. Right, ako lang balikon. Ang matod pa nga katong ang imong ama-ama no kada priso man tungod sa ginadiling droga. I do not know if there's an element man of truth, I suppose, sa imong statement, the way you uttered it. I mean, you stated it. Kay ningo maka nga ako mang ang magic word is fight man. Sa to pa I suppose I assume nga sa ato pa gibuta you mean ko musulti ha basta mo fight man ka. So nangayo karon og tambag kung ang tambag sa inyong abogado nga ako na lang na ramahuman unya kanang ang imo sang ang kuno sa nimo ang imo sang sentensya mas ubos-ubos. Okay, but then again inside your heart, deep in your heart, gusto ka nga dili. I suppose di ka gusto kay maybe I want ko kibaw sa complete details. Kuan ka ng assuming na so imo pasabot ani assuming nga imo pasabot ani nga kuan day ka nang wa ko kibaw anya. So kuan ang imong buhaton is mao ni imong buhaton na kuan ug kanang dili lang yung kuno ka guilty. Matod pa sa tulo ka abogado na kung kaila ako kay mao man ako responsibility. I always make it a point nga I stand akong barugan nga akong unsa man ang scope sa atong programa, okay? Bisag off air ta. I assure you that. Okay lang dili lang gyud kuno ka guilty. I-fight sama sa paghigop na ako sa Starbucks ni Attorney Crizel Hadulco. Thank you so much, Attorney. I-fight niya. Now, okay ba? How are you going to get through with regard to that one? Basta mo isulti sa tulo ka, Attorney, nga og di lang yung kuno ka guilty, i-fight. But then again, na ako'y pulis nga kaila nga retired, nga ako sa siyang pangutana, og section 11 lang kuno, which is possession drugs. Nara kuno nimo actually kay it's actually true ana, but then again mag-base mo sa facts. So say for example di mo na pwede ito nga kuno lang niangkon ka ana. So section 11 lang mas mayo pwede ra sa tingali kuno maayo mo consider personally. But then again og section 5 delikado kay that's namaligya ka na, that's very dangerous kung mas bugat. Okay, Axel Aukat, happy watching you Miss Inday Sir Idol, Sir Alex Dacua, salamat kay Sir Miss Inday Nalda, more power diha kanimo and the whole updates family as well. God bless. Gikan sa kinatibukan sa puwersa sa Cebu Updates, mabuhay. Ay, bayot. Okay. Salamat kayo, Sir Alex Dacua. Naagyo ka kanunay. Ika-14 na ito karon. Naagyo ka. Salamat kayo ninyo mga tanan. 15 million viewers. Biga. Pa ako naman phenomenon naman Daya ba kaso? Ako,
bisan asa pang venue dili jud ko moad ako bisag asa pang venue dili jud ko moadto kay grabe kadaghan sa mga tao ana. Mao gyapon dili ka makatan-aw og duol sa manayaw. I'd rather watch live sa TV sa sinulog kay klaro og safety pa. Correct. Mutan-aw ka na sa Cebu Updates live coverage. Masipang pakpak ang Liya. Ha? Ah, daray. Ha? Ari tanaw na Liya. Okay, again, asad siya kisa pinaadir na itong mga kuan. Evelyn Murillo, again, may hapon ni mo diha. Gamay ito mga engagement ka na Rosemary Bigoli Kilaton. Asan man mo mga ka-updates? Ano? Wa mo yung mga problema. Hinoon, yung mga problema, wa tayong mga concerns niya. Legal, balik hospitalization. By the way, na ganina magod na sa ni message na ko private na siya concern. Okay? Dili lang ko mo entertain ana. Kaya naman tayo programa. Ari lang ta sa atong programa kay oy ato magsila mo PM. Engagement sa tani atong programa. Ha? Ana na ato buhaton. Mo entertain kog mga inanan ninyo ari ta diri sa atong programa. Kaya mao na may ato. Again ang atong hotline. Please take note of this. 0967926414. Okay? Congratulations, Attorney Joey De Luz na re-elect na sa pagka-chairman sa Metropolitan Cebu Water District. I'm speechless. Ikaw na, good boss. Congrats, Attorney Joey De Luz. Ang napili na siya pagka-chairman karon sa Metropolitan Cebu Water District. That's another feather in your cap. Boss, congrats! Outer day. Sa'yo play ko. Again, so sa panagiusa ninyo din na maayong hapon ninyo. Ma'am Ched Aureliano ni Engineer Neil Bacalsog sa tanan sa PDG Technical Team maayong hapon. At the same time, unya salamat kayo. Mga to na ta sa katong hinumdum mo pag Monday, katong first caller na to. Okay, nag-set na si Attorney Jigo Dacua ugma. Mga to ta sa iyang office. Ha? Dong, dara ko mungan. O niya, para ato, tanan na kung ingon ni mga requirements akong PM ni mo. Kaya mga tuta, ugma, alas G sa buntag sa office ni Attorney Jigo Dacua. Okay! O niya, salamat sa kayo. Kaya may gani atol nga sa first day na to sa atong initial telecast broadcast. Nagtaraw di ang Isilabilia Law Firm. May gani. Sila sad ang muangkol og mo wave para sa attorney's fees. Pagkanindot. Nindot si kayo inana no. Magtinabangay lang ito, magtinabangay ta. Unya akong mga abogado diri ang akong gipangutana sa inyong mga concerns, mga ka-updates. Actually, it's free. Yung mga professional ba na one question na ba siya bayad on the charge but ato nang nahimo free. Mao nang panawag mo kung sa inyong mga concerns samtang naa atong programa kay aron malibre. Kaya kung ato mo ni abogado mo konsulta mo, agoy bayet laham uyaak may na to istelap og sagog. Okay, asa naman taon mo oy mga kanahan. Dapa. Rosemary Brigoli Kilaton di mi kitas FB live ana kay pagngon ang signal sa phone dili man wifi gamit na mo. Sir. Wala pa klaro. Akatong kuan ko no ang signal sa wala pa klaro, wala dili pa final ang desisyon sa Cebu City Government nga ipa-off ang signal panahon sa Sinulog. Okay? So wasa di sa ato sa ato kanunday. Kunya Marbs Chua unsay update sa SRP. Ang update sa SRP na aroy daghan ditong usito ka na sir. Ga-blocking anong ga-blocking man nga puti mga lapuka ganina. Ang ako bang concern mainly no, ayaw lang kung lain na Cebu City Government ang mga bata, ang mga participants, ang kaning mga spectators naman na tuam na sila sa bleachers. Laisyo man na nagbayad gyud 500. Ang akong concern ato mga good na mainly ani ang mga bata. Kapoy kina sila gikan sa street dancing unya mag pa ato inato mag ritual dance competition unya masagirit sa lapok maana malubong sa lapok ngano ato mga maura gina nya karon dito ga blocking purti mga lapuka. I do not know how niya sige lang I guess I still would like to believe you know better guys, so it's all up to you.
Alright? So please attend to the welfare lang yun sa atong mga participants. That's actually very important. Alright? Importante yun kay sila ang backbone sa maong selebrasyon. Kaya without them, sa participants, Aurora Sevilla Show. O Kangal. Again, mga ka-updates, like and share sa atong FB page sa Cebu Updates. At the same time, subscribe sa www.youtube.com/@Cebu Updates. Okay. Asa naman mo, nangatog pa mo ba? Yet! Bungot sa ito'y Napag yun. butangi. Tangin, natog lagi. No? Hastang di malasa. Asa man mo be? Arbe ato tanawon bigo sabi. Kani sa cellphone na mapawong mo siya kalit in taon oy. Okay, again mga ka-updates, again ang atong takna. Minus Jess para las Jess. Char lang. Unsa na yung oras? 3:34. We still have that's practically 26 minutes more to go. Alright? Okay, asa naman tao na oy ang inyong mga kuan oy concern. Pas nindot sa hinuon nga way manawag kay kuan that means to show nga wa tay mo problema. Nindot na no. At the same time magmika ko diri. Sila ko way yupak bayot. Gawach sad. Ya comment sa bayit. Okay. Again mga ka-updates, alright. So kinsa ba niya again memory fade by losses if say for example if you just tune in. Tara kanimo akong gipaabot. Lady Alliance ipanalda na. Now na. Maayong hapon Ma'am Nalda og sa staff sa Cebu Updates. Maayong hapon sa ninyo diha tanan sa barangay Kinasangan ni. Barangay Kinasangan, salamat sa paghangop ninyo sa kinatibukan sa nga puwersa sa Cebu Updates. Ana no. Unsa pa ni exact Rosemary Brigoli kalaton exactly gyud ang mga participants basin dili makaya ilang lawas kay mosingot unta muulan paita. Ana, wa may kaso ni mga spectators. Kaya ano, di ka og number di ini mo. Unya kag-uwan mo bundak. Unya the show na may panultian nga the show must go on Churbanes, di ba? So wa kay choice but to dance and to finish it off. Right? Suluoy kayo mga bata. But then again, pasalamat ko ni Attorney Crizel for this. Thank you so much, Attorney. Unya salamat kayo, God bless you. Ug manasad. Ngana na bayot. Thank you so much. Laisyo Starbucks, no? Sa ako ba musing ako kaon sa mo sir 5 kanon, 5 dugo. Ngari sa Starbucks feeling celebrity. Bayot. But anyways, thank you again, Attorney Crizel. Again, mga ka-AM, asa naman taon mo? Oy, nga naman 10 million viewers. Bayuto. Dali kay mulikoy. Oy, bantay bitaw na kay magproblema ka ha. Nya mutong ka lang kag kalit, mao ka. So, engagement na to is actually very important, mga ka-updates. Please, we're actually building here a community. Okay? We are building here a community. So, ang amo rin yung pangayoon ninyo is active participation. That means to say, like and share. Onya, please tell everyone nga naata, we exist. Right? Cebu Updates exist for the latest news, the latest nga mga tabang-tabang, mga Gcash ni Thanos Optic ba. Mauli ni silang wa mananaw kay wa may Gcash ni kuan ba. Sir Thanos gawon una Sir Thanos sa ni Gcash lagi oy kada Wednesday niya. So nun magpa-sponsor kog Gcash ha. Sige lang, pohon. Unya na lang. Ako ang lagisan mo. Unya sa kanang mga tubig-tubigan diha, labi na sa atong mga kuan atong mga viewers diha, mga Cebuanos kay global man ta churba worldwide universe. Kuan sad para for us to be able to keep up, ma-maintain na to atong programa ug tanan dire ang kinatibukan sa Cebu Updates. Send stars sad. Ana na siya, send stars. Unya manawat ta mga advertisers, di ba sir? Ana, mao na atong lifeline. Kuyuta mo. Wa mo kay bawo nga per show, bila expenses ukad uya akyot. Ukad. Ha? So mo na siya. Unya ibalik na lang di ka ni Lady Alliance. Ibalik na lang na og asa jud ang venue sa Sinulog Town. Uy, ano lagi? Uy, kuyuta. Aron mulahutay ang smile. Correct. Mulahutay ang smile energetic na mga dancers. Please bitaw ni. Actually, agree ko. Diba, sir? Clap. Baita, Lady Alliance. Actually sa ngano ato mas gasto lang sir, no?
Ilas na, no? They are in charge. They know better, I suppose. Okay, no? But then again, kailangan ba siya public consultation ng mga nana? Hindi kaya necessary, no? Okay. But anyway, sige lang. Basta na sa kanang, kuha na sa kita, murag ka ng, sobra sa kita sa atong katong anxious sa kita. Nya, ato sa gihusgahan nga, takibaw ba? But it was, what do you expect masad? Good o ganang rainy season? Ang kanang January rainy season ba man yun na? Kung bisag ganang February, hantod ganin na February kay February rainy season pa na kay. Ngadto sa Amerika, mo ti pag melt curve sa ilang snow bayet. Yeah. Anikas melt atong ilang snow bayot, mo ana may absorb sa kuan sa mo evaporate. Mo dagan-dagan man ang panganod bayot sa atmosphere charing. Ma worldwide ang kuan distribution sa rain cloud. So kanang siya mga January, February, actually rainy season pa na. Mao na siya. So angay gyud unta natong gistadihan based on pila ka years a year ago baron or 2 years ago nga unsay weather ato ato tanan siya gistadihan ana. This actually important ma-base na nimo. Kaya actually ang atmosphere ang weather is mura siya balik-balik ra. Nay mura gamay lang nga ana. Para ba tong kuan ba wa na tay bagyo karong kuan pero kasi uwan. Ana ba? May ana na siya. Ha? Nagyapon siya similarity ang weather forecasts. I-base na nimo a year ago, 2 years ago, na siya similarity. Ano siya? That's science. That's basically science. Alright. Anyways, mangnan ang itarbe. Daniel Quezon is watching. Hello there, sir. Kumusta naman ka? O niya, oh my God! Attorney Crisel Hadulco. Sus kanino Gcash na may sunod ani bayot out ba? You're so blessed. I am so blessed. Thank you so much. Thank you really from the bottom of my heart. Why years, why char, pero pun ini ugma. Out ba? Thank you. Thank you so much, Attorney Crisel. Salamat you kayo. Salamat. Ako technical director so na kon kana Serno, of course. Thank you so much. At again, salamat kayo. Starbucks ni Attorney Crisel og niya ang akong banana cake bayat, one of my favorites. Banana cake, mao gini ako paborito. Pahalag way lucky, basta na banana cake, charing. Way years, og ginang years. Alright, salamat you kayo. Salamat kay Attorney Crisel. I love you nagyo na best friend gyud tang. Ana no? Sabi nag-IG sa ba? Okay. Again, Rosemary Bigoli Kilaton, hinaot lang unta walay mga disgrasya mahitabo. Exactly. While God forbids, while ongoing ang show sa grounds ug walay madamage ng mga participants kay simbako mahitabo dako kayo na ang tulubagon sa city. Ngadto lang unta sa di pa man ta ready in my own opinion, not just my 2 cents though. Don't get me wrong. Ayaw ko kontrahi. Sulti lang sad ko ako man opinion. An opinion can be right, can be wrong man, ha? No. Ana ko kontrahi og ang imong perception lain. Ang imong opinion lain. Para nako no dili pa ta ready. We are not ready because we lack time. So nagkuha na ta, nag-cramming na ta. If this was actually done, say for example, September last year, I suppose manani. It's point time ready na. Everything is ready. But I can see nga murag wala. So mo na siya si Pia, para nako lang ha, para ako rin Unya, dili pwede nga atong ang kaning mga participants just for the heck of coming up with the show ato sa himong sacrificing lambs. Nga bahalag kung sa kalapok niya bayuta ka sayaw kay na mo pariner sayaw ha. What glory does it bring? What glory does it bring? Ang mga bata atong isakripisyo. No? I don't think it's good. Personally, I don't think it's no. First and foremost, we have to look after the participants. Kaya kaming mga mananaway raman ni ang amor mga mata mong was good. Other than that, it's done. Right? But then again, kung ari ka sa mga participants, unya, madisgrasya sa lapok. Unya, ang kanadihang mga yuta, diha pa nga, wa pa may espalto, lapok. Naauro ni lansang. Nanam na yung mga lansang diha, umatunok ng mga bata. Besides, it's mas di magkadimao kay ni ka maagoy Ginoo ko marites Ginoo ko Santa Maria
but then again, ang butla, so, I'm crossing my fingers. I hope lang. I hope nga sayop ang kadaghanan sa katawan sa ilang kuan thoughts with regard to this one na ipursugi dito sa SRP ang sinulog. But then again, let's be honest, dili man tayo sa mga amaw nga dili ta ma-foresight na tong considering the situation that we have there. Unya, the weather, number one natin i-consider, and niya ang katong yuta pa. Unya, you can dance in a lapok. I don't think you can actually dance in a lapok. I can dance on my own though, but not with lapok. Gino ko marites. Ang akong bugan ana mamagay ba yun? Alright. Again, Jeneline Marquez sinulong sa kabataan 2023. Pritetet manaoy o nga. But then again, congratulations sa atong mga batanon nga nakadaog sa sinulog sa kabataan 2023. Ang kana siyang kanong Sunday day mo na lagi siya ang kanang pinaka kanang pinaka what do you call that, highlight sa celebration sa kuno siya sa Cebu City government na siya nga endeavor dili sa church, right? Just to make that clear. Okay. All right, si Cap Archie para ni mo Marie Faith Bailosis. Diya si Cap Archie niingon siya. Yang banaw kaila si Cap Archie araw-araw kaila sa imong bana. Iya bana kaila man na ana padtua sa barangay. So I suppose Cap Archie knows you, Maria Faith Velocis, and at the same time sa imong bana. Alright? Basta padtua, protective order ang imong gikinahanglan. That's basta barangay gani. Remember, temporary na siya, 15 days ra. Eventually, mas ang korte, mas pwede ma-permanent. Sir, paliw, na message si Josa. Sir, na message si Josa. Paliw, check sila ang kuhan ba sa tangang. Okay. 15 minutes pa rin. Asa mo yung mga concern? Oy, hindi ko magsi-YY din rin. You fuck ba? You talk ka. Okay. Mga ka-updates, okay na siya. Basta again, please like and share sa atong FB page sa Cebu Updates Bayutag ka. Kung na ko kursoryohon ni Sir Kilab, redundant na gay ko. But then again, we need to remind you that anyway, www.youtube.com/@Cebu Updates para sa atong YouTube channel. Alright? We have to be honest with you. Inanin siya. This is how it goes. For the benefit of those who are mga jargons sa butanga. You give, we give, you take. You take, I mean, you give, we take. Ano siya? Ayan na siya. So, ang amo pa po ninyo diri, for us to be able to keep up, of course, igamtang maintenance diri. Ang kanilang siya bayot, 1 million. Yang kaning akong kuan, kani siya, 2 million. Yang kanang sa akong ang computer diri, 3 million. Bayutag ka. Pabawi ka, sad me. Like and share, sad, subscribe. Yung advertise ka diri, mas maayo, mas nindot, sad. Let's be honest ng butanga, ha? At the same time though, we're actually well-funded anyway. But then again, that's another story. But advertisers, again, for us to be able to keep up. Right? This is not actually for the purpose of business or something. But then again, that's the only way we can actually be able to keep up with the programs that we have here sa Cebu Updates. Like and share, importante kayong engagement, it helps. It helps. Kaya mapansin din sa mga advertisers, of course. Unya kat mo maka-afford, subscribe. Natin monthly din ang subscription at the same time. Makasend mong stars. Labi na ng mga nasa abroad, help us here. Namin din sa Philippines. Alright? We need your support. Send stars. Karon na, bayuta ka. Pila naman tao na. Send ka 1,000 stars. Diba, sir? Ana. Okay? Again, mga advertisers na to, pwede rin sa gayo. Nakata na diri. Again, later na lang ka, ha. Unya, salamat yo again, Attorney Crisel Adulco, salamat, thank you so much for this, God bless you. Unya, kinsa pa man, nagsibang man ko naman kung kilab-kilab bayuta ka. Bungot sa ito eh! Okay, kinsa pa man. Butang eh! Alright, ayos ha, mga ka-update ha, ato basahon. Asa naman yung taon mo, oy, gagahapon ka-uptik pa na to. Sus, Ginoo ko, Santa Maria. Magkadali bang alright, time sa Cebu Updates is dara. Unya kanang dara.
Hi there, my Dinoyo Kanyete. So napuna na gyud himo ang 18 million himo na gyud 19 million balik sir. Bayot. My Dinoyo Kanyete, mayong hapon nimo diha. Mayong hapon sa tanang ka-update. Ari na sa ka-update lang sa para di ma-focus ta sa atong mga tinguha sa diri. Kay is another faction man ha. Okay. Let's forget it about that. Set aside para di ta makonkuan. From this day on, please ang atong tinawganay ka-update. Ha? It's not say I'm not trying to say na i-dump to na to, but then again, this is not this is ka-update ta, ha? Okay. Again, Diaz John, salamat. Naging mga late viewers, no? Sa live na lang ta ani kay klaro pang dili ta magutman og dili ta magkamuritsing. Correct. Why nganong imo don't make it hard for yourself. Now, kung nagkonsumisyon ka anong lapok bayot, stay at home. Watch the show ari sa Cebu Updates, mag live streaming mi ana para ninyo. Nganong imo actually lang sigway baron, it's actually a right in a way. As a constituent, then public funds bilang gastuan na and all, you know, ang bottom line aning tanan ng mga pagsaway no, concerned gid ta. Dili nato lang silang sabot, nato lang gisabtulog mayo, pagalawman nato ang hinungdan. Concern sa isag kaingon, concern kay it's actually one of the highlights nga itong activity that we have here. Cebu is known for unya kanang Sinulog is known for lapok na yan ni. Bayto. Mura ni kana bitang usa na sa katubos sa panahon ni Hercules sa una no. Kanang sila mag-fight sa mura na tani si kuan mura tani mga ogre. Bayuta. Okay. Again, Rosemary Brigoli kilato ni Awatak unya may Dinoyo Kanyete na late ko kay nangumpra pa ko may kadiyo ko nangumpra ka bayuta ka. Okay na kayo na late views, okay na kayo na for as long as ni-watch mo. Kaysa, igura nili, wala yun. Makita na ba nato diri sa atong stats. Alright? Again, kinsa pa ni? May Dinoyo Kanyete, mayo hapon sa tanatong maka-update. Alright, mauto siya ganina. Unya, Lea Bagalso, klaro man jud kaayo na Inday Nalda. Nga dili pa jud ready. Ni Yaw. Si Lea Bagalso, klaro naman jud kaayo na Inday Nalda. Nga dili pa jud ready. Dako na nga event. So kinahanglan siya og taas nga preparation. Kinahanglan siya og taas nga preparation. Correct. Unya, dili man na perfect pero hapsay og safety ang mahimong flow sa event. So maybe I refuse to say it's actually being doomed to fail. Nanguhos ko kanang words sa phrase sa kabugado. Maybe kuno ang sinulog sa SRP is doomed to fail. Maybe yes. Doomed to fail kuno. Most probably yes. No? Kay kuha maguni siya. Dako maguni siya nga event. Unless kanang ingon nga, hoy kanang kuan kanang dali ana di okay si Mr. Kuan dito ay dako kay establishment sa kuan ni gata og dada nga bayot. Ana no? So ano siya? So ngano sa karon pa man sa taon mo ni kalit man taon mo ani unsa sa tamaa taon makalag karon pa man ta mo ni kalit og nga ato sa SRP. Unya ang preparation na what happened? Rainy season pag yun. O inyo pa rin mga months before maguni siyang planning unta. Bayutak ka. Nga mga mo na ana. So awa karon ga cramming, gasan gravel. Unya ari lang kita mo hang on ra iguro kita mo hold on lang kita sa atong disa atong ang wheel na to diri nga kanang kuan dili mo whether lapok wa padayon ana ra kita. In reality mga atong na mo kamuritsing dito. Di ba? Most importantly ang mga batanon nga atong mga participants, let us take care of them. Kay bawo ba mo kanang mga participants alas 4 pa alas 2 pa sa kadlawon gamata na sila. Gahago pa ta gamata na sila alas 2 pa sa kadlawon. Hangtod pag yun sa ikahuman. Imagine, unya ato pag yung palapok-lapok ang mga bata. It's bad. Just for the heck of coming up with the show, to entertain foreigners, sa mga bisita, it's nonsense for me. Para na ako mistake. Again, may 2 cents ha. Again, mga takna to mga higala is unsa ra sa sir?
7 minutes more to go. What my concern? Uy, Bungot sa ito'y! Sige lang, bahala ka, wala kay bungot, ituya ka. Mas mayo mo sa tingin. Okay, atong viewers, 15 million. Pinomino na gid niyo, eh. Pinomino na gid. Sana nahimo sa 16 million na kadungog, na konsensya, bayot. Okay, Sana all. lagi sana all dire. Sana all Starbucks may unay says. Sana all. Attorney Crisel. Sponsored by the owners, Bayet. Thank you, Attorney Crisel. Again, mga ka-updates, what's the latest news anyway? Muna siya. Kay ganina, actually, I saw pictures dito. Nag-blocking dito. Grabe ang mud. Grabe pa ang lapok dito. Hindi siya appropriate pa. Hindi siya appropriate, I must say. Hindi siya appropriate. No matter how I try to understand it, no matter how I would like to understand actually the Cebu City government sa ilang tinguha karon, bottom line, ang mga participants, Maog yan! mga spectators naman mi. Kami mga spectators naman mi. Luoy ang mga bata. Alas 2 palas kadlawon, for sure ng mata na ni. Maog yan! Sana all. Wapa na sana all ko no Uyuta. Okay, napasad. Diaz Jans. Diaz Jans. Maog yun, pinakalit nga desisyon anha sa SRP, tanaw ana uga sa babaw, but sa ilawom ana ug mangnang, ug nangnang pa, what's nangnang? Ug nangnang pa kay sige og uwan, uy kay daghan mga tawo mo anha mabugatan sa yatak pa more sa hitakon nga venue. Maog yan! Sana all. Pit senior gihapon nga mga ka-updates. Okay, again mga ka-updates ha, wa man tay mga colors karon in town. Oy, again in town panawag sa tawo mo kunuhay nagi mo yung mga issue. Kaya aron ako gibarugan ako pagka mga graffiti sa Subo Churba. Yuta ka. Maog yan! Sana all. Ba? Leia Bacalso, unsa man jud kaha ang main reason nga gibalhin man og pinakalit ang venue nga naandan sa Sinulog. Si Lara Gyoy nahibaw imuntiyo. Ha? Morayata! Di lang yung kumanghusga. Bahala siya. Bahala sila. Sila rin kibaw. They know better. Okay. Pa Rosemary Brigoli Kilaton para dakong income Leia Bacalso. Nga ano mo day? Butangi! Nga to sa syudad. Mas dakong magaling income. Ang sabi what exactly do you mean anyway? Rosemary Brigoli Kilaton. Onya, Leia Bacalso sa una, mga pintal ang spray o ipang trapo. Karon, lapok na jud. Morayata! Anyways, unsa ra sa sir? 4. Ay, salamat man na. Again, mga ka-updates, napupus na yun ang usa ka oras na ito nga panag-uban. Again, thank you so much sa mga nang-engage sa comments. Again, sa ngalan sa atong station manager ni Sir Jindel Buntuyan, sa atong technical director ni Engineer Buktot, ug sa kinatibuk-an nga puwersa sa Cebu Updates, kini ang inyong ubos nga alagad, si Inday Nalda, Matahom, Miss Universe 1969, kauban ni Gloria Diaz. Mawingon kaninyo nga until tomorrow! Last week last day sa semana. God bless you. Ayaw kalimutan, alas 5, Thanos ang tigpakilat. Good vibes! Sana all. Mana, sir? Ani ana ang programa nga mangita o paagi nga mugaan ang imong mga problema. Maningkamot nga makatabang sa ginagmay natong paagi. Mga kasagmuyo, mga kalanganan sa proseso o uban pa. Ipanalda na! Please stand by for another content for Cebu updates. Please follow, like, and share to our Facebook page. And also, don't forget to subscribe our YouTube channel. Please stand by for another content for Cebu updates. Please follow, like, and share to our Facebook page.